Hello mga ka-DJ, mga ka-listeners, mayong adlaw ka natong tanano. Adlaw da Aero Martes, November 5, tuig 2024. O karon day ato day upload ang ikaduhang adlaw natong sugilanon. Juan Hugawan o Malaysia part episode 2 na ta sa atong sugilanon karon, Juan Hugawan. Sa dili pa ako day basahon yung dayo sa kalugas nga nag-comment si Mig Siroma. Nice ang inadlaw basta kada adlaw jud. Ang paningkamutan Mig Siroma nga kada adlaw ko makapost og mga aso ni Kuya Goliath. Salamat kayo sa imong pagkananayong pagpaminaw. Karon dita maglangan ato nang sugdan ang mga aso ni Kuya Goliath. Episode 2 na ta. Juan Hugawan. Ug salamat kayo mga ka-DJ sa inyong pagkanunayong pagpaminaw. Mga bata! Amen ni Kuya Goliath! Pagkabutan ninyo mga bata mo! Liwat mo na ko! Hinahinailan mo katawa kay masundan og langaw ang inyong baba! Asuhin na ni Kuya Goliath! Sige! Panglingkod mo paliog mga bata kay doon ako espesyal nga asoy para ninyo gigan ni Kuya Goliath ninyo! Paminaw mo! Mao ni istorya niadtong karaang panahon dunay agta nga usara ka buok ang mata! Migo, kay buutan ka man nga bata, na ako'y hatag ni mo. Unsa man yung yatag na kumigo? Akong ihatag ni mo ang akong tus-tus. Tus-tus? Og dito nagkasuod og nagamigo ang tangaw sorry mata o kang buutang bata. Og unya pag yun. Uy, kinsa man tong nangablit sa akong likod? Agba! Mga asoy ni Kuya Goliath! Ang butan na bata, malipay na dulang. Ang butan na bata, hinanay binangga. Sa pag-eskwela, si teacher malipay. Mga asoy nga kay bulungan para nato nga mga bata. Ang butan nga bata. Ni tatay mo tuman. Mga asoy ni Kuya Goliath. Dalitan ninyo sa RMM Production Center. Tatak! RMM! Ang butan na bata, malipay na dulang. Ang butan na bata, hinanay binangga. Halo mga bata, kumusta? Uy, adlaw karong Martes mga bata ha sa atong mga kaigsuunan karon nga namati na to sa mga tao ni former Kapitan Jude Ramos nga nabuhat siyang Miguel Poliar fertilizer og sa Migapas o labi na gyud si Dudong Ramon Lau nga nagbuhat siyang tapa nga permi gyud mamati na to. Thank you kay Dong Ramon. Salamat kay diha nya lami ra kining tapang Ramon giunsa kanya pagtimpla ka lahi sa ubang tapang nga ibligya sa mga department store. Kung ganahan mo mga tapa nga lami kanang klaro gyud nga lami gyud anha mong Ramon Lau ang ilang babaw ang ilang bahay na sa babaw sa Talavera nga dinha lami kina yan tapa pero buyag lang video doon na lagi presyo pero lami mapod ha nindot pag kayo nya sa uban na tag 200 kape naman ay sa ana niya barato pa Ramon Lau ha thank you kay Dong Ramon og sa tanang mga tao nga namati na to karon hala mga bata mga kasama Kap Raymond diha sa Bien Unido. Kumusta ka diha? Salamat kayo nimo diha. Kap Ray Marimon ha. Salamat kayo sa tanang mga tao nimo din ha. Tanan ngayon nga namati nato karon. Hala, mga bata, padayon ta sa atong soy ninyo ni siminaw nga naguluhan. Juan Hugawan.
Diritang napito. Ayaw di speakas. Hinay lang. Diri mo, Madagba- sa ilong madagba mama. yung Uy, aning duha. nandiring galantin ako nga duhaan, ma. Ay! Robot? Robot, nak? Kini mo, wala gusto na ako. Robot, nindot kaysa. Marag nakuha ni Zenon ang imong interes, bata. Kinsa ka? Lo, Ako si Miss Gazelle. bangat sa ilong Miss Gazelle? Ako mugna si Zenon. Usa ko ka-exhibitor ni maong toy store. Ang sama ng exhibitor. Exhibitor na kanang tighimo o tigbaligya ini mga duaan. Ah, Abi nimo? Espesyal o unique si Zenon. Maong kinahanglan nga imo siyang atimanon o panggaon sa hilabihan. Ang unya unsaman? Imo na ba siyang bayran? oh. Nindot man siya ma, di ba? Cool. Tanawa ma, oh. Uy, hala. Tag 1,000 man eh. Para sa usak ka robot, 1,000? Dino anak. Sigurado ka na pagyod nga kini mo ang robot ang ganahan ni mo paliton. Oo ma, Andam kang habuaon ng imong alkansiya aron lang makapalit ining duaan na. lagi ma. Sigurado na ko. Miss Giselle, kalon lang ko magkaduaan maong ako yung ampingan si Sinon. Ma, bayaran na to. Sige, ikay bahala. Pero, anak, medyo mahal man. Mo ba ma? Di paigo ma. Sinsiyo nga akong natigom. Pero sige lang. Dungagan na lang nako ang kuwang. Tinood ka, ma? Yay! Bangag sa ilong. Salamat, mama. Miss, amo nang kuhaon og bayran. Okay, mama. Mami, daddy, pagdali. Ato ta dito dapita. Dito. Oo, nga ka ba nagdali man ka, ha? Unsa man? Sigurado gyud ka nga ni aning mong store ang tuhoy nga ganahan nimong paliton? Siyempre. Basig unsa na sa imong pilion ha, Juan ha. Daghan ka nakagtoy sa imong room. Ang uban gari na abuga na lang. Mami, siya lagi ko nga nindot og maganahan mo sa ako pilion. Dali na ba? Ay, oo, lagi. Lagi ato-atoon. Ay lang pamira. Ay, Bebe. Ops, relax lang. Anak, unsa ka ba? Ka-excited ba? Oh, Hala, nga naman ka, Juan ha? Unsay problema, ha? Uy, nasutoy na ay. Dali. Ato nga pasan si Juan. Dali lira. 998, 999, 1,000! Yay! Sinon, badaan na di ka sa amo. Marag para gyud nimo si Zenon. Ang pingikit pa ya siya, ha? Nia. Imo na siya. Wow! Kakul ni mga robot. No. Hi, robot. You're mine now. Ngayong imo mang gilong ang akong robot. Ha? Imo din eh. Wa pa magani ni giputos. Juan, na, gusto na itabo din eh, ha? Tanawa, ma'am. Dad, nindot kayong robot, oh. Oh, Tracy? Uy, Dino? Ma'am Liras, Sir Arman. Masa inyong gibuhat din eh? Kuan Ngayong imo mananggilog ang napalit na konduan. Ibalik na si sinunang ko. Juan! Sino yan? Wow! Nice! Nice! Cool! Mami, Daddy! Manantoy na akong ganahan! ha? Apan anak? Thank you very much. Gipalit mo ng dino. I don't care! Siya pa, wapamalipos ka pagkakita na ko. So, ako na ni. Ma'am, sir,
Silang duhang ganahan ining maong robot. Maulagi, miss. Wala ba yung laing stocks ini mo ang robot? Ay, nag-inusara lang si Zenon, ma'am. Especially made and exhibited, maong limited edition ang paghimo ni Zenon. Oh, mo ba? Juan, nak. Sige na, iulit na ni Dino. Siya mo'y nakauna og bayad anang robota. Sige No, na. dili ko. Ako ni. Ako nang tagyain ng sinon. Anak, sige na. Daghang patag kapalitan, anak. Sige na, tana. Nilagi ko, Dad. Kini ang akong gusto. And it's my birthday, you know. Oh. And you promised me to buy me anything I want, di ba? Sir Arman, Maglera. Sige na lang, tumani na lang si Juan. Giganahan magod siya ni Anang robot. Iyan na lang na. Total, birthday man sab niya. Okay ra si Tino. Mangita ra migla induaan. Dali pa, anak. Pero, ma. Sige na, anak. Birthday ba yan niya? O giganahan siya sa robot niya. Imo sa giganahan. Pero napala kita daghang kapilian ni mo. Mong ihatag na lang ni Juan, okay? Ay, gangan siya, ino. Okay, ma. Mercy. Mercy, sigurado ka? Yes, ma'am. No problem. Kuwan ka lang. Salamat, ha? Mercy, Dino. Thank you, ha? Dino, thank Yay! you. Bayri na dahil ninyo, mami. Daddy. Bayri na. Juan, amping ang robot nga akong gihimo. Kay kundili, mubalik kong mahitabo ni mo ang tanang buhaton ninyo sa mga tungaan nga imong pasagdan o ibaliwag lang. Nak, siguro enough na ng robot for your birthday, ha? Dali na, we'll have to pay. Ang bayad lira. Uswan ko, daghang kayong salamat, Mercy, ha? O, Dino, pasensya na, ha? Uway kaso, ma'am. Happy birthday, Juan. Miss, nara mo bayad, oh. Anak. Ihatag na si Kasya ang robot aron matarang nagputos. Sige na. Okay, Dad. Thank you, ma'am. Araw. Anak. Juan. Yay! Mami, I look for more toys diha sa unahan. Arman, napasa na itong anak ni mo. Sige na. Sige. Ay, pastilan. Ka-spoiled yung bataa. Here's your change and receipt, ma'am. Thank you. Thank you. Mercy, biantaw na mo, ha? Apaso na ko ang amahan ng anak. Uway problema, ma'am. Sige, salamat. Dino, anak. Dali na. Ibalik na nato ang mga sensiyo sa imong alkansiya. Kay total, sayo pa man. Makasuroy-suroy pa ta o makapangita pa taglaing duwaan para nimo. Na, Ayaw na, ma. Ang robot manggod ng akong ganahan, ma. Sige na lang, ma. Ibalik na lang nato ang mga sinsiyo, ma. Anin na lang, ma. May pa, mga na lang ta. O palitan ti kag bagong shoes. Anong new shoes, ma. Ubisan nun sa ngayon mong ganahan. ha? Apan anak, imo man ni kwartang hinaguan. Imong gituyo og tigom aron makapalit kas ganahan nimong duwaan. Sige lang, good, ma. Bitaw, ako nang tinigom. Maong makabot ko kung siya kang ganahang paliton. O sa pa, ma. Sa wa pa mamatay si Papa, ni-promise ko niya. Nga ampingan og mahalon ti ka, lablabon ti ka. Dino, Mercy, pasensya nagikas na hitabo gahapon sa toy store, ha? Ay. Sorry, good. okay ra ma'am, oy, wala gyud kaso. Nagkasabot ra mi ni Dino. Juan, anak! Yan na si Mercy og Dino. Manglaba og manglimpyo ining imong kwarto. Basing ganahan ka mo tabang. Juan, nak. Naminaw ka na ko? Yes, Mami. I'm listening. And then? Sila na bahala, uy, Mami. Busy pa ako sa akong robot. My God, Juan, wag ka makapaghipos-hipos lang ining imong toys, ha? Kakatag naman lang yun din in town, uy. Way problema ma'am, kami lang ni Dino ang bahala din Kami naman limpyo. Ma'am Lira,
pwedeng iapilin na mo og laba? No, luik kayong toy, siyabog naman hug kayo niyo. Hey, ang akong stop toy. Give me that. Uy! Huwal! Huwal! Mami. Ang butan nga bata, malipay nagdulag. Ang butan nga bata, hinanay binangga. At ang inyong mga bata ang sumpay sa kung aso ninyo ning sinahunang nga naguluhan. Huwan, hugawan, di nilang sa mga aso ni Kuy Gulyat kinitanan, dalit ka na to sa RMN Drama. Ni tatay mo tuman. Ang butang nga